Dayag na kayo ang epekto sa El Nino sa Barangay Gaa sa lungsod sa Balamban. Mga gitanom mga pipino, talong, palya, luya, kamatis, sili at sara, bagyo beans o daghan pa. Mo'y grabing napiktuhan. Si Chilo Valiena sa report. Sa hilit og suotong bahin sa bukirang bahin sa Barangay Gaas, nahimutang ang mga gitanom nga mga labas ug utanon sama sa palya, luya, kamatis, taong, sili ug bagyo beans. Apan tungod sa grabing kainit nga nasinati tungod sa El Nino, hinay-hinay na kining nangalaos. Nabalaka sila si Konsehal Eli Hentana o Konsehal Rene Oberes nga mga laya ang mga gitanom kung magpadayon ang nasinating kainit sa panahon. Kami sa barangay level, usa sa among kuan nga maka-secure mi og mga ginagmayra man kita og budget sa barangay, maka-additional po tag makakuanta nila og mga distributan nila mga hoses. Nang tanan natong mga mag-uumadri karon nangita na gid in town og alternative nga panginabuhian. So nidangop sila sa syudad sa Sugbo nga mangita sila dito og unsa na lang ilang panginabuhian. Aduna lay kapin sa usa ka gatos ka libo ka pesos nga calamity fund nga gamay ra kaayo aron makatubag sa kadako sa danyo sa ilang pananom. Sila si Hentana o Oberes nag-umausab. Lakip ang ilang mga pananom, apektado na kaayo sa grabing huwaw. Si Federica Amantillo taga Sitio Udlom mihunong una sa pagpananom tungod sa grabing kainit sa panahon. Kasamtangan siyang mamaligya og bingka sa matag adlawng Biyernes. Ang atong pananom di gid masaril og way tubig, di gid mabuhi. Nananom ta kog sili niya karon ako katanom di anin duol kay di man pwede kay bubaw kog hakot sa ubos mabughat na lang og linukdo. Sa pagkakaron, ang tubod nga nahimutang sa ubos nga bahin sa bukid maoy gikuhaan nila sa ilang mainom, pangkaligo ug panglaba. Adunay igong gilayon ang tubod nga gisawan sa napo kapanimay sa maong sitio. Chelo Valiena, Balitang Bisdak.